Head trauma ang namatyan sa iro nga gibunalan sa ulo sa usa ka lalaki sa barangay Babag, Lapu-Lapu City. Matud sa animal welfare advocate nga nagsagop sa maong iro. Si Luan Mirundina sa report. Alang sa founder sa South Strait Haven nga si Cheryl Kirante, dili igong rason nga natroma ang 43 anyos nga lalaki sa kaagi sa iyang anak nga napaakan og iro nga ingon atuon niini pagdagmal ang iro nga migukod sa iyang 12 anyos nga anak. Cheryl ang misagop sa iro nga gibunalan sa usa ka lalaki sulod sa usa ka subdivision sa barangay Babag, Lapu-Lapu City niadtong milabayng Huwebes hangtod nga namatay ang maong iro. Matod ni Cheryl niadtong December 9 nadakpan na ang iro nga gitawag nilang si Whitey pinaagi sa abag sa mga staff sa usa ka subdivision sa barangay Babag ug ila kining gibutang sa cage. Pagka December 11, gikatakda untang kuhaon sa mga sakop sa South Stray Haven usa ka mini shelter alang sa mga stray dogs ang maong iro. Apan ni anang adlaw sa sayong buntag samtang pakanuna unta si Whitey sa mulupyo sa subdivision nga usa-usab ka animal welfare advocate nakabuhi si Whitey. Sa ilang pagpangita, gipahibaw na lang si Cheryl sa usa sa mga residente sa subdivision nga tigpakaon sa iro nga gibunala na si Whitey busa dali nilang gisusi ang hitabo. Dalion na mo kay si Whitey kato na gibunal-bunalan na siya and then gisud og sako. So ilahang gi-stop ang paglubong dapat palubong naman gud unta to. Ilang gipaundang kay nilihok pa man gud ang sako so atong dali-dali bining ato kuan Babag. Nadapa niya sa ilang mini shelter sa Karkar si Whitey, human na pasusi sa vet apan human sa duha ka adlaw nakabsan gayud sa kinabuhi ang maong iro. Head trauma ang gitumbok nga hinungdan sa kamatayon ini. Kay before siya namatay ning suka pa man siya dugo, sige gid siya sukag dugo. Isa gid siya sa indication na severe gyud kaayo ang trauma sa iyang ulo. Kagahapon, uban sa mga sakop sa Happy Tales ug Island Rescue Organization, formal na silang duso sa ilang reklamo ngadto sa Police Station 3 batok sa 43 anyos nga lalaking nibunal sa sa iro nga si Whitey. Animal cruelty gid ma'am kay clearly animal abuse man gito iyang gibuhat. Samtang si Lapu-Lapu City Assistant City Vet Dr. John Carlos Sumagang ni pahinumdum sa tanang mga nanagbuhi og mga iro nga mamahimong responsible pet owner. Gawa sa pagsigurong mabakunahan ug marehistro ang inyong mga pets, responsibilidad usab sa mga pet owners nga masigurong di bakahatag og kahasol sa ubang mga tawo ang inyong mga iro ug iring. Gani kun mapamatud-an nga adunay tag-iya ang iro nga si Whitey nga gikatahong nanggukod og bata sulod sa subdivision sa wala pa kini bunali sa usa ka residente sa dapit, may tulubagon usab sa balaod ang tag-iya ni Whitey. Pwede man siya sa RA 9482 ang Terrorist Act of 2007 kung wala marehistro, wala mapabakunahi ang iro diri sa atong syudad or any private nga mga kaning veterinary clinics. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.